na dugaya mo tindog koy. Ha? Na dugaya mo tindog koy, maabal jud ko ani ba? Dili kay kuhaod ani. Uy, Amel. Unsa man nay mong suot Mil, urag wala namang kagati man si mong ginikanan. Yam na, nagising-gising na, luoy na kay kuya mo wala ko ati man sa kong papayam. Unsa man nay mong papa Mil, ginakulata ka kay nagisi-gisi man nay mong t-shirt. Wala yam ang ginahimo man nagtrapo sa iyahang motor yam, tumawan na luoy na kayo niya. Wala na jud si Ninayam kay di man siya manlaba. Unsa man nay mong papa Mil, pag iris ni nagpapa Mil. Pwede ko lang yan, mag-ilis yung papa yan, magbay ng ilisan na nako na yam. Tambok lang agi ato mong papa jud. Pangit pag yun. Pangit, baho pa yung pusod. Dali mo. Ay, lagi mga namas. Pero nindot kulang. Ay, kulang og ganang baka, karning baka. Mila! Balat yung Papa Mila, mahal na siya po kon. Dali na. Jam, nanawag na to jam. Papa, to mo? Oh, Woohoo! Mila! walang baboy sagit. Sige, Papa, to nagbaboy tra. Tao, panay na ng kuya. Ito, gaya, ganun matatawagon mo eh. Taman pa. Palit sa dito karning baka, be. Di magbulalo ta. Wow, mula na yan. Karning baka, beef, mana, beef. Oh, beef, mana, beef. Oh, sakto ka William, kay beef ang English sa baka. Pagkatos nindira, beef yun yung paliton na ina nga beef inyong paliton. What? Kay basin tagaan mo karning kabaw. Na patinggaya mo na guma. Ah, dagana pugyaw-yaw ni Papa. Oy, beef man kay paliton. Oy, kabalamang ka ng beef call mo na lami sa bawon, labaw na og bulalo. Kana how dyan si William ba? Pileto yung mga presko atong bagong iyaw atong pula-pula pa kunod. Presko na beef. Oh, kamo na igwa na. Jeez. Sige. Magdalay kay magtatabog labas. Mainit ako dun dan. Pa, sinilang diri pon man yun to ha. Oh, diri mo pa na. Basta pilihan niyo ang angkwa na baka nga nindot. Karning baka gyud, beef. Oh, karning baka, karning baboy, palit na mo! Barato na 350 ang kilo! Oh, karning baka, karning baboy, kompletos Ricardo! Unsa na mo baligyakan? Karning baka, Karning baka? Oh. Uy, kana mo nang giwiso ko yung papa no. Pila kilo na kol? 350! What? 350 kilo! Yam, 350 nga gistra may gatag ni Papa. Hindi sa bitor no. Kanang paiguin na lang namin makapalit man siguro na. Bali pila di ka kilo inyo adong? Ay kanang kuang kol, paiguan lang daw ning gis. Singon si Papa. Matay jis! Di man nakapalit og karning baka. Pero nakoy kuan diri, barato-barato ra. Na diri oh. Uy, nama di ka di si kanakol at least na ah. Daradong oh. Asa ba inyohan kining homok o kining gahi? Aw kanang humok man nagiingon ni Papa kol para dali daw malata. Aw, kini dapat sa inyo para homok, corn beef. Ay, kanakol kay halidaw niya beef pa jud. Sakto gyud oh. Corn beef. Ngata-gata gyud. Yes. Salamat. Tara yan, Tara. Mo na nino. Oh, mo na na. Dita. Sakto ra pud to nga gistra kay expire man pud to. Nangaya gid suguon mga bata. Oy. Ay, kal. Darakal, nakapalit nami og beef. Pwede dugayan nyo asa naman ang beef? Gana! Darakal, beef. Gistra pa! Barato na kay Gis Rabem yata daw. Humok pag daw kay na pa! Piskat unsa man yung gipalit nga naman ni salata. Ala, gipasiguan raman namong gis! Mo gani nga beef man pud na. O beef, mampog yapon na, presko pag yun. Ay tuing naglatan ka ni apil ng lata. Piskat na mo ko. Oh, hindi awa mo bra. Balik ka mo dire kanit. Ah, kamu gilat anak ko.